And that's why I'm filing a disbarment case against Raymond Garcia. Please prepare the legal documents. Desidido nga ipadisbar ni kanhi Cebu City Mayor Michael Rama ang kasamtangang naglingkod nga mayor sa syudad, Raymond Alvin Garcia. Kini matod pa sa unprofessionalism o usurpation of authority ni Garcia siyang paglingkod isip mayor sa dakbayan. Walay desisyon nga deserve, walay gi-implementa nga si Mayor Michael Rama dismissed from service until now. Klaro na siya. Kung klarong gyud ka nga tao, imo nang susihon kay ikaw may ganahan nga mupuli, no? Pero kung wa kay delikadisa, mupuli ka diretso, way papil-papil, nga naman basi gilamian na ka. Gihisgutan sab ni Rama ang pagtugot ni Garcia sa nahitabong derby sulod sa usa ka luxury hotel sa Cebu City sa niaging tuig. Ano di siya madisbar? Nag-issue siya of business permit ba na? Nagka-fighting sa Nustar. Kanalandaan, dili na disbarment. Uy, dismissal. Kana mo'y na perpetual disqualification. Nga naman, mayor ka, na ordinance, niya ang cat-fighting has to be allowed by the city council. Si Garcia nagpabilin sa iyang baruganan nga ang iyang pag-asumer isip mayor subay lamang sa kamanduan sa DILG. Here we go again. Nahimo ko na akong file yung kaso because anyone can do so. Pero nabay ang mga kaso ngunit akong pangutala. I took an oath as vice mayor of the city of Cebu. And I followed my oath that in the event of improvement or temporary incapacity, the vice mayor will assume that there was an order from the duly constituted authority, which is the Department of Interior and Local Government, for me to assume. So, kasang tulipitan na nasayop ko nga violate ko sa akong lawyer's oath. So, relisod siguro sa disbarment na aspect. And there is no need to invite the chairman. Sa laing bahin, walay respeto, matod pa ni Rama ang iyang nasinati, mahitungod sa bag-o lang natapos nga Sinulog Festival dinhi sa Dakbayan. Saysay niya nga bisan siya nagpabiling chairman sa Board of Trustees sa Sinulog Foundation Incorporated, wala siya gilakip sa mga plannings ug meetings kalabot sa pagpahigayon sa Sinulog. Mura ni preparasyon sa Sinulog, nawa gyud ka meeting ang Board of Trustees physically. Good manners and right conduct, corporate understanding has been ignored. What they have done is an affront directly, not only to me, being the chairman, but to the whole Board of Trustees. Samtang si Garcia nang hunaw sa pasangil ni Rama kaniya, sanglit depensa sa mayor nga nagdumala lamang siya isip ubos sa kagamhanan sa Dakbayan ug dili sa Sinulog Foundation. We should distinguish between the Sinulog Foundation and the Cebu City Government. So, if we exclude siya sa Sinulog Foundation sa mga meetings, don't blame me because I am not part of the Sinulog Foundation. Pero, so far as the Cebu City Government is concerned, of course, i-exclude man siya kay kuwan man siya. He is not part anymore of the Cebu City Government, having been dismissed by the office of the Ombudsman. Apan base sa Sinulog 2025 souvenir program nga gidala sa kampo ni Rama, makita sa organizational chart sa Sinulog Foundation nga si Garcia maoy overall chairman sa SFI. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.